Children of God, mga anak sa Diyos. Bisan pa sa mainiton nga mga pamahayag ni US President Donald Trump mahitungod sa ijang pakigubat, ang atong Santo Papa si Pope Leo XIV miluwat og mensahe panawagan alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Mao nga mitrending sa social media ang mga posts nga I am one with Pope Leo. Nining mga pipila ka semana nga nahimong simbolo sa panaghiusa tali sa nagkalain-laing katawhan o leader sa kalibutan. Kini nga trend, kining I am one with Pope Leo, mitunga human sa panawagan ni Pope Leo alang sa kalinaw o panaghiusa sa tibuok kalibutan. Bisan ang ubang relihiyon ug ang ubang mga leader sa ubang mga nasod, bisan dili sila Katoliko, nakig-uban ni ining panawagan isip pagpakita og suporta sa iyang mensahe. I am one with Pope Leo. Daghang leader sa kalibutan ang nagpadayag pod sa ilang suporta alang sa kalinaw ug sa dignidad sa tao. Bisan ang mga interfaith leaders nagpakita usab og panawagan pakighiusa diha sa mensahe ni Pope Leo. I am one with Pope Leo. Kini nga panghitabo nagpakita nga ang kalibutan nangandoy gyud ay og usa ka sentro sa panaghiusa. Ang mensahe sa Santo Papa nakahikap, nakatouch sa daghang kasing-kasing. Dako jud ay kaayo nga mithi sa tanang mga kasing-kasing sa tibuok kalibutan ang kalinaw. Apan labaw pa sa usa ka trending viral, kini usa ka panawagan sa tinuod nga panaghiusa diha kang Kristo. Ang pangutana karon mao ni, unsa man jud ang pasabot sa pagkahiusa? Ug unsaon nato kini pagkinabuhi sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Sa atong ebanghelyo karon gihulagway ni Hesus ang iyang kaugalingon isip punuan sa ubas ug kita isip mga sanga. Unsay mga pagtulunan nga mapupo nato karong adlaw? Unang punto, ang kalinaw nga gihatag ni Kristo dili sama sa kalinaw sa kalibutan. Mingon si Jesus, "Peace I live with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you." John 14:27. Sa binisaya pa nga hubad, ang kalinaw akong ibilin kaninyo. Ang akong kalinaw akong ihatag kaninyo. Dili sama sa gihatag sa kalibutan, ang akong ihatag kaninyo. Ang kalinaw sa kalibutan kasagaran temporary ra, nakadepende sa kahintang o dali ra mawala o mahupas. Apan ang kalinaw ni Kristo naggikan sa pagsalig sa amahan. Bisan sa kalisod, naa gyapon ang kalinaw kay kabalo kita nga ang Dios nagkupot sa tanan. Mao kini ang kalinaw nga dili makuha sa bisan unsa nga krisis. Si Saint Francis, ang atong uncle, Saint Francis of Assisi, ningon siya, "Lord, make me an instrument of your peace." Ginoo, himua ako nga instrumento sa imong kalinaw. Kini nagpasabot nga kita mismo mahimong tinubdan sa kalinaw sa uban. Busa ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, mahimong unta nga makadala kita og kalinaw pinaagi sa pagpasaylo, pagpugong sa kaugalingon, pagpugong sa kasuko ug pakigdait. Ang kalinaw magsugod sa sulod sa atong kasing-kasing. Ang kalinaw nga gihatag ni Kristo dili sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Ikaduhang punto, ang kalinaw nagkinahanglan og pagsalig ug pagtuo kang Kristo. Nakoy parokyano nga gipangutana nako kaniadto. Giingnan nako siya, "Madam, piskay lagi ka kayo og naong. Unsay imong sekreto?" Then simple ra kay ang tubag. Ingon siya, "Pader, ang akong sekreto lawas ni Kristo." Usa siya sa among mga regular masgoer diha sa parokya. Nganong piskay iyang naong, unsay iyang sekreto? Lawas ni Kristo. Kung mawala og malayo na gayta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung malayo og mawala na gayta sa misa, dali na lang kay ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Mao nga magpadayon gyud ta sa pagsalig ug pagtuo kang Kristo ug dili ta magpalayo
sa misa. Daghan ang makasinati og kabalaka, kahadlok, kalibog karong panahona. Apan kung ang atong itugyan ang tanan kang Kristo, makabaton ta og kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Ang pagsalig mao ang atong Yahweh. Trust is our key. Busa sa atong panaw, salig ta sa Ginoo bisan pa sa kalisod. Ang iyang presensya mao ang atong kalinaw. Ang kalinaw nagkinahanglan og pagsalig og pagtuo kang Kristo. Story time. Tinuod ba nga naay nahitabo sa kasaysayan sa simbahan nga nagkagubot tungod sa nahimong tulo ka Santo Papa? Ang tubag, yes. Kini gitawag nga Western Schism. Di na dunay tulo ka nag-angkon nga sila mao ang tinuod nga Santo Papa. Usa sa Roma, usa sa Avignon, France, ug usa pa nga napili sa konseho. Mao nga ang mga magtutuo nalibog ug nabahin-bahin ug ang simbahan nakaagi og dako kayo nga krisis sa liderato. Ang Council of Constance nga gipahigayon nakasecure sa resignation ni Pope Gregory XII o sa pagtangtang usab kang John XXIII. Ang Santo Papa sa Avignon, France nga si Benedict XIII kinsa midumili sa pagkanaog sa katungdanan, gipalagpot, gi-excommunicate niadtong July 27, 1417 samtang nahutdan sad siya og tigpaluyo. Gipili sa Council of Constance si Pope Martin V niadtong 1417 ug didto natapos ang bangi tali sa tulo ka Santo Papa ug ang panaghiusa na balik. Kini nagpakita nga bisan pa sa kagubot ang Espiritu Santo maggiyag gyapon sa simbahan ngadto sa kaayuhan. Children of God, mga anak sa Dios, ang kalinaw nga gihatag ni Kristo dili pareha sa kalinaw sa kalibutan. Dili kini kalinaw nga walay problema. Kini kalinaw nga anaa bisan sa bagyos kinabuhi. Ayaw tuguting ang kahadlok mo'y dumala sa atong kasing-kasing. Salig sa Ginoo ug hinumdumi nga si Kristo mao ang imong kalinaw. Ug uban kaniya ikaw magpabilin nga lig-on. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.